Usa ka adlaw sa among kinabuhi isip pana og asawa naningkamot para sa among gamayng pamilya. Padulong mi pauli sa among balay sa naungan gikan sa balay sa akong ginikanan. Paglingi nako sa langit nindot kaayo kay pula, murag kalmara ang tanan. Usahay ana ra gyud ka simple ang kalipay kanang makakita lang ka sa kaanyag sa palibot. Nga imong giagian muna siya ang view nga among giagian adlaw-adlaw. Pag-abot namo sa balay, nagsugod dayon ko og andam sa mga itlog para sa akong mga suki kay naman sila mga order. So kapoy usahay pero lipay gihapon kay kabalo ko nga naa ako'y ginabuhat para makatabang ug makahatag og kalipay sa uban. Sunod sa office while break time, nag-unbox pud ko sa parcel mga orders ni sa akong mga kauban sa trabaho. Excited gihapon ko permi basta mag-abot ang package or parcel. Kay kani siya tingmaan nga na ako'y nakabuot ug na ako'y giatuwa nga bunga sa pagpaningkamot sa adlaw-adlaw like posting, sales talk ug unsa pa na din nga laing mabuhat para mainggan pud ang ako ang makastorya nga mapalit sa akong paninda. Ug sa katapusan nga bahin sa among adlaw ni mi sa hospital para bisitahon ang igagaw sa akong bana nga na-admitted to. Usahay mapulanta pero pagtan-aw nimo sa imong pamilya mahinumduman nimo nga mao gid ay na ang importante sa kinabuhi. Ugma panaghiusa og pagtinabangay.